Tanbay sa kuan. Tambay ni. Among lingkuranan. Ya, pwede ka magpalingkod ya, init-init. Happy Father's Day. Nag-celebrate ni diri sa Father's Day. Kay double celebration. Nag-anhi na emission o nag-Father's Day. Nag-date Father's Day. Father's Day celebration pa do mission. Lako, asa dira ka? Din ako. Okay, fine. Ako may bantay aning. Ako may Siya bantay. may din sa- bantay diha sa Bantay. park. Bantayan mo diha ang park diri sa kuan ko.